Kung ang mga tao sa kalibutan may imuhang pagkikistoryahan about sa pagka-Dios ni Kristo o sa Iglesia ni Kristo, dili gyud paminawon ang katawhan nga tagalangit. Kay nasulat ng daan sa Biblia sa 2 Corinto 4:4, sila gani ang Dios eh. So, bisan unsaon pa na nimo pagpasabot nining mga tawhan, ginatuis gyud nila ang explanation sa Biblia. Na angkon gyud sila nga sila gyud ang tinuod nga tinukod ni Kristo nga Iglesia. Pero mga kaigsuonan, og atong analyson, no? Kung wala gyud kay Holy Spirit, madala gyud kanila. Munay usa sa mga sikreto na to, no? Sa kalibutan, powerful gyud na sila. Bisan og walay nabasa sa Biblia, ila gyud nang pamatud-an. So malipat ka. Pwede ka malipat sa ilang pagpamatuod. Kay malipat-lipaton ni sila nga mga tao sa kalibutan. Itawag ni sila tao sa kalibutan kay di gyud ni sila tagalangit. Gani ni mga tawhan na wa gani ni mudawat sa bautismo sa ngalan ni Kristo. Klaro kay na sa Buhat 28:27. No? Kini mga tawhan na nangalimbungan na sila. Muna nga, bisag kung saon pa nimo, pamatuod sa Biblia, no? Ilan ang gatuison? Klaro man kay nas libro sa Galacia, nga mga apostolis nagsultim gyud ang mga apostol nga bisag kinsa nga magawali nga sukwahi na ganis among ginawali patunglo siya, no? Bisan pag malulundas langit nga mukanaog dinhi sa yuta aron sila magawali nga lahi sa ginawali sa mga apostoles ipatunglo. So kini matawah na, kung subayo na to ang gisulti sa mga apostol, tungluho na to ni hila. Sayok ba ang pagtunglo ani matawhana? Dili, kay na gisulti sa mga alagad si Ginoo nga ipatunglo sila kay nagwali sila nga tuis sa kamatuoran. Nganong maumay ilang isgutan ang pag-angkon nga sila ang katawhan sa Dios. Nganong dili man nila iwali ang pagpasaylo sa sala. Unsay paagi nga mapasaylo ang sala? Mauna ang sintro. Ang ilang gisgutan, dili man mapasaylo ang sala. Ang pag-angkon sa iglesia nga ngalan. Kung mangita kag dokumento, layo ra kaayo. Ang atong isgutan, nagitudlo sa Espiritu Santo. Ang dokumento sa pag-claim, sa pag-angkon, nga kita mapasaylo ang sala. Maangkon na to ang langit, nagiandam sa Dios. Pagsuroy-suroy ta dito, sa lunsayng bulawan naging harian, nga iya lamang sa Dios. Dili na ta pamatuod bang muangkon anang katawhan kay wala man tay gahom diha. Bahala na ang Dios ni ana, kay ang Dios lamang may adunay katungod nga muangkon ni ana, diba? Siya man ang maghuhukom, dili man ang mga tao sa kalibutan, dili man ang mga pastor.
Dili ang mga pari, dili ang organisasyon, kundi ang kadto lamang nagtuman sa kabuton sa Dios. Dili kabutos Ginoo na nga moingon dayon nga ay wa pamanggoy religion sa una, wa pamanggoy pangalan, pero nagtukod na si Kristo na saon na nimo. Nga klaro kay nas buhat 4:12 nga ang tanan nga mutuo. Nya kini matawhana kadi man mutuo, so wala na sila'y kaslabutan sa gisaad sa Ginoo sa gingharian sa tagalangit. Kung kay taga-kalibutan man sila, pasagdahi. Di na ta dapat makiglantugi pa. Kana lang. God bless po sa lahat.